May gabi email ko mga karibisyon sa kita sa atong Bible verse nga minubo samtang dili kita matulog magtuon kita og pulong sa Dios nga kini mao'y sekreto nga pakigsuod ngadto kaniya. Ang sugod sa Dios isang yaw uming balita sa tibuok nga kalibutan. May kagayonan ka man o wala isang yaw kay kun kini malukop na siya mobalik aron pagkuha kanimo ug kanako kung ikaw nagnataro. Mga karibisyon ang atong topic karon ang tatna sa tawo nga kagabion. Doon na ba'y pizza ang pagbalik sa Ginoo? Mutana ta may sugod. Doon ba tuoy pizza nga mobalik ang Ginoo? So sa atong makita sa mga kaniadto nga mga istorya o sa pagkakaroon mga kabisyon aduna gyoy managna nga mga tao nga doon nagyoy pizza og tuig. Apan dinhi sa balaan nga kasulatan atong susihon kung doon na ba'y pizza ang pagbalik sa Ginoo. Dinhi sa 1 Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 1 ngadto sa 3. Unya sure kata sa 6. Dayon diri tumasahon. 1. Apan may tungod sa mga panahon o mga pizza mga igsuon kamo wala na magakinahanglan nga pagasultihan pa. 2. Kay kamo nasayod na pag-ayo nga ang adlaw sa Ginoo moabot ra unya sama sa kawatan sa kagabion. 3. Sa diha nga ang mga tawo magakanayon ania ang kalinaw ug kasiguruhan sa kalit. Moabot kanila ang pagkalaglag maingon sa pagbati sa kasakit nga moabot sa babaye nga talianak ug sila dili makaikyas. Laguta sa 6. Busa dili kita magpangatulog ingon nga ginabuhat sa uban. Hinuon managtukaw kita o magmahusay sa hunahuna. So mga karibisyon, nag-ingon dinhi sa balaan nga kasulatan sa Tesalonica nga dili na ta angay pahatagan ug unsa pizza sa pagbalik ni Jesus. Ang giingon lang dinhi mga karibisyon nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa kawatan. Ug atong lakbitan mga karibisyon nga doon na po'y tagna ng mga tao nga ang Ginoo mobalik. So, kini si William Miller mga karibisyon ni atong Marso ya kining gitagna. Marso 21, 1843 ug Marso 21, 1844 nga mobalik ang Ginoo ni gayuna. Apan sa diha nga wala mobalik para dili siya molawan, iya na pang giutro sa October kuno sa 22, 1844 mobalik ang Ginoo kini gyud nga sakto. Apan niabot ang tuig mga karibisyon, niabot og 1845 hangtod karon wala mobalik ang Ginoo mga karibisyon. Niya pa si Harold Camping, Amerikano nga radio host, presidente pa ni siya sa Pamilya Radio Network. Iya sam gitagna sa September 6, 1994 ang Ginoo mobalik. Onya sa Mayo 21, 2011 hapit na ni katong 2012 pod mga kaigsunan. Gisgutan ko ni nga mobalik ang Ginoo ang ilang mga balay ilang ipamaligya kay mobalik ng Ginoo ni gayon na. Wala mobalik mga karibisyon. Onya sa Oktubre yan giutro nga last gid nga mga karibisyon sa Oktubre 21, 2011 matapos ang kalibutan. So ning abot naman taong 2026 mga karibisyon nagapabilin paghapon ang kalibutan. Kini pod si Charlie Taze Russell usa kini siya ka nagtuon sa Biblia. Nga atong Oktubre kuno 1914 mobalik ang Ginoo. Apan wala iyan ang giutro sa 19 walay pizza walay bulan apan tuig na sa yang last nga option mga karibisyon. Yan siya 1925 ug 1975 mobalik ang Ginoo. Wala mobalik ang Ginoo mga karibisyon. Yan sab si Joseph Smith usa ka Mormons nitong 1891 iyang gitagna nga mobalik ang Ginoo nitong 1891 ning abot na sab ang 2026 wala pang balik ang Ginoo mga karibisyon. Si Edgar Weissman usa ka trabahador sa NASA nagtagna sab siya nga sa September 11 13 ngadto sa 13 mobalik ang Ginoo sa tuig 1988 mga karibisyon. Pagka layo ang ilang mga pangunahuna nini ngayon na ngani sa karon nga tuig dunay nagtagna mga dyan mabasa nito sa mga Facebook, YouTube na dunay nagtagna nga sa Mayo 15 mobalik ang Ginoo. Apan niabot naman taning buwan mga sa katapusan sa Mayo wala man mobalik ang Ginoo mga karibisyon. Kung sa ang tambag sa Ginoo niya balik ko na to dinhi sa 1 Tesalonica kapitulo 5 dinhi ta focus. Apan may tungod sa mga panahon o mga pizza mga igsuon kamo wala na magakinahanglan nga pagasulatan. Dili gyud ang ayan nga ihatag sa Ginoo mga karibisyon. Kay ngano kay kung ihatag niya ang pizza oras minuto tuig kitang tanan mga luwas mga karibisyon. Mapakyas ang Biblia nga dunay sunugon, mapakyas ang Ginoo nga mga dautan pagasunugon mapakyas ana. So wala gyud gitagna sa Ginoo nga kitang tanan makahibalo sa adlaw pizza tuig o bulan mga karibisyon. Ang ilang challenge sa usa kanato dinhi sa 1 Tesalonica 5
Bersikulo 6 ang dinug, busa dili kita magpangatulog ingon nga binuhat sa uban, hinunua managtukaw kita o managpusay sa uhang. Mga kalmisyon, ang Biblia nagatudlo kanato kung unsay mga ilhanan sa pagbalik sa Ginoo. Tinaw, pinaagi sa atong kaalaman, pinaagi nini nga balaan ng kasulatan. Nangayon sa Mateo 24:13, sa panahon nga moabot na ang katapusan, moabot ang gira, gutom, kamatay, kalidad sa mga tao ug nagkalain nga mga taras sa kinabuhi sa mga tao. Moabot ang nahigugmaon sa salapi. Tanan ni madayong tanon mga kalbison, apan gihigugman nila ang kalibutan. Apan niining balaan nga kasulatan gisalikway nila. So hinumdumi mga kalbison, ang Dios nagahatag kanato og katinawan pinagi sa kasulatan. Mga kalbison, kung aduna kamoy makita sa Facebook, YouTube, kung pisan asa sa social media nga ang Ginoo maabot niya ng pitsaha, niya ng tuiga, ayaw kamo tuo kay kana mga bakakon. Niya ang tinuod sa balaan nga kasulatan. Sumaw ni ang atong lig-on ug dugang kahibalo sa atong kinabuhi ning takna sa matahon nga minugbo nga Bible verse. Magayon ako kaninyo ang grasya ug ang gugma sa Ginoo ug ang panlangin ug ang kahibalo. Maana kanunay sa inyong kinabuhi. Og sa makausa magayon ako kaninyo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug God bless.